Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo bus nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Sabado, Pizza Jesna, buwan sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Nagkaduol na gyud mga higala. Duha ka tulog na lang indaykin, no? Tuog kaon niya. Tuog kaugma, wa na eleksyon na mga higala. Depende na sa mga kandidato magkatuog pa ba sila. Aton tagagpagtagad karon nga buntaga mga higala, nakamang na ba ang tanan? Wa na ba? Ora nakabuylo naman kinamangay ron si Manaha mga kaigsuna. Ato ni hatagag pagtagad rubutaga mahigala suban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Niya sa pikas bahin ato sa tagag pagtagad kay pipila ka mga subuanong kaparian na hinumdom sa ilang kasinatian kauban si Pope Leo XIV sa pagduaw niini sa Sugbo panag-abot usab nila didto sa Roma. Straight to the point. Malaumon ang mga Agustinian Fathers nga makaduaw og balik sa Sugbo ang Santo Papa subay sa iyang koneksyon sa mga subuanong mga magtotoo. Straight to the point. Nakaari naman Sugbo mga higala, so dili pa siya Santo Papa basin og makabalik mga kigalaan, labi pa kay medyo puryabuyag murag abtik pang Santo Papa indayken, no? Medyo bata-bata pa man, no? So ato ni tagag pagtagad may higala si Pope Leo XIV nahimo sa iyang 11 nga misa na sa Sistine Chapel sa samang lugar diin sa gipili sa mga kardinal nga mahimong Santo Papa. Straight to the point. Kahapong adlaw mga kaigalaan, no? Onya buhi pa ang iyang duha ka mga igsuon, nakurat sa iyang mga igsuon day nga napili nga pagka Santo Papa kining ilang igsuon mga higala kay First American Pope ang napiling bag-ong Santo Papa mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Sa edad nga 69 anyos, onya iyang duha ka mga igsuon nga buhi pasad mga kaigalaan, labihang kalipay mga higala pero gihulagway sa mga igsuon day daan lagi kuno ni pagkabata pa. Nga kini si Pope Leo XIV daan na nga murag may pagkabalaanon na daan. Murag tan-aw nila ilan na ganing gisungog sa una pa nga ikaw makuan gyud ka kinini ang masantos ka ha. Kay daan na mahigala matod pa nga buutan sa bata pa. O karon mo nang nakurat sila mahigala pida. Niabot yun ay ang panahon, no? Nga siya mo'y natudlo isip Santo Papa. Straight to the point. Ato ning pagtagad mahigala, no? Kay matod pa pagkabata pa niya gamiton ang plansahanan sa iyang mama, himuong altar kay magpari siya day. Para ba ng mga bata ba nga maestra inana magdoktor kini siya katong plansahan sa ilang mama iyang gamiton nya ngadto siya magdupa-dupa kay magpare kuno siya. Mao yang himuon kuno hay misahanan. Mao na nga karon mahigala bida natudlo gyud, no? Nga ika-267 nga Santo Papa sa simbahang Katoliko. Straight to the point. Samtang sa laing nga balita, DILG di mo patuman sa suspension order batok ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia hangtod nga ang kumilik makapagawas og tubag kung mahimo ba o dili nga ipatuman ang maong suspension karong mga panahon na. Straight to the point. Na kuan na gyud maayo mga kagilaan kanabang na nalawgaw na gyud maayo mga sukin tigpaminaw. Sige, ato ninya tagag pagtagad mga kagilaan, no? Anyway, karong Lunes na naman mga higala, eleksyon naman. So ato na ni mga higalang ipadangat ang hukom sa mga Sugbuanon, sa mga Pilipinhon, sa mga kandidato nga nanagan mga kaigsunan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin na atong hatagag pagtagad kay taliwa sa Kalingaw, pagtan-aw og concert sa Mandawi Plaza atol sa fiesta ni atong Marso 8, nakuratan ang mga tao dihang kalit nga nahitabo ang lamok-lamok o rambol sa mga sakop sa fraternity.
Straight to the point. Unya ang kapulisan sa Mandawi muilan niya adtong mga nalambigit sa Rambol aron sila mapasakaan og kaso. Straight to the point. Sa pikas bahin na dito sa dugang mga issues, dugang mga isgutanan, 8 ka mga kandidato pagka-senador gikan sa lain-laing partido giindusar na sa Iglesia ni Cristo nga mao ilang paluyuhan sa umaabot unya nga eleksyon. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP number